What's up mga opaw? It's me again, Chester Owen TV. Kung bago pa ka sa channel, ay kalimot mag-subscribe and click the notification bell para mas update ka sa kung mga video. So karong adlaw, mauna ning adlaw, atuan nang tubagon ninyong mga pangutana. So katong last week, kay gapost ko sa Facebook o Q&A, ask me anything. So daghan ka comment, tanan ka comment ako ang gi-appeal. So tuwanan tubagon karon. Let's go. So question number 1 from Stephanie Joy Kauit. Kini, i-rate ang imong closeness 1 to 10 sa kauban nimo sa ITTF pare. So closeness na ako sa kauban sa ITTF siguro mga 9. Kay di pa kayo tanan nga close, ay bali close na tanan pero naapoy ka ng dili gid kayo. So 9. Next from Vanessa Yvonne Loyon. Nakay uyab wala. Wala ko uyab loy. Ano naman? Yabon ko nimo. Bitaw, wala ko uyab. Next is from Kurt Albinda. Gimingaw pa kang Johnny. So paminaw sukad tong pagbulag na mo, wala ako mingawa. Wala. So wala ang answer. From Maridel Socias. Kaila pa ka nako? Oh, kaila. Alagundi kaila. From Jenicel Iramis. Seryoso ka ba? Oh, seryoso ako. Tao, seryoso. From Hannah Kizea. Bakit ka nagva-vlog? May vlogger ka bang na-inspire mo? Sino at bakit? Bakit ako nagva-vlog? So nag-vlog ko kay tungod siguro sa kaboring karong quarantine. So ako lang mahimo, mintas magtambay ko, narang ko'y kilingawan. So may vlogger ka bang na-inspire mo? Daghan, sige mo lantaw sa YouTube. So daghan yung vlogger nga silang daghan kong TV, Team Payaman, sa daghan. So from Altea Cañete. Bay, nganong wa pa nadakpi si Shania? Bay, kabalo ka, kanang si Shania, lisod kina dakpon. Mas grabe pa nag-power ni Kibuloy. Unang ambon lang ta, dakpan na buhon. Next is from Prisha May Tayaktak. Unsay course nimo kuhaon sa college? So college kay ang first choice din ako is criminology. Kay gusto ko mag-police. From Vanessa Yvonne Loyon again. What is your ideal girl? Ideal girl na ako, gusto ko ng family oriented, tapos na ay self-respect, tapos gusto ang pinaka-kuhan kay God-fearing, kanang tulo. Next is naman from Nika Dinawanaw. Naaman ang takoy messenger pero nganong wa koy ka-chat. Kay wa kay uyab nganong bantog wa kay ka-chat. Next is from Roville Samantha. Guwapa si Ate Kyle o cute ko no? Guwapa si Ate Kyle. Oo, guwapa yung mga Ate Kyle. O cute ko no? Cute ka mga hunaon-naon sana ako mga 2,000 years. 2,000 years later. Ikaw nauna na ko. Dili jud ka cute. Bitaw, joke lang, cute ka. Next is from Alanov Manupa. Bayot ka? Ha, please. Oh, amina na god. Oh, bayot ko. Joke lang. Iloy, buang. Next from Mitch Biton. Usay sekreto nimo nganong ming tambok kag kalit? Iloy sekreto. Basta way uyaw, anak mina malambok mina. Sa
way laglaag. Ora. From Christine Biene Akuram. Nag-cheat na ka? Sa klase nga cheat. So, may butang dere, nag-cheat na ka sa mga quizzes. Cheat na ko. From Lialyn Grace Ordiliano. Ilang years ka ng fan ng Hinebra? Mga 7 years old ako, mga 10 years na, kay 17 man ko. So, 10 years. 10 years. From Roland Remisial Arilia. Nganong nag-vlog man ka? Mo lagi tong gingon tungod sa kaboring, bantog nag-vlog ko. From Mark Angelo Magat. Nganong mawala kag kalit? Inig magtagay ta, flashlight boy. Hahaha. Gat, mawala kag kalit kay di ko anad tagay. Di ko gusto mahubog. Bitaw. Mo hawa din ko kay di ko ganahan. From Mibilin Nini, sa sekreto nimo nganong sige magkagisi. Na lang ko malipayon ko. Ngisi. Gyud. This is from Genrex Lihorde. Manoy, idol ko nimo, oo or dili. Fuckboy ka, oo or oo. Idol ko nimo, idol teka. Fuckboy ka, oo or oo. Dili. Bad na bad. Next is from Josimar Empleo. Nganong unsay sikreto sa fuckboy pareha nimo? Di na ko na matubag bro kay di na tinuod. From LJ Lanusa, kung papilion ka og kinsa man gani imong balikan, si Ate Joanny or Ate Alia? Kung papilion ko, wala. Anong balikan pa man nga human naman ang duwa? Sa humana, wala dapat balikan. Next is from Dodski Iligan. Nganong fuckboy man ka bishi? Di po na ko na matubag kay di na tinuod. From Sir Ernest Falcon. Nganong gabulag mong Joanny? Guwapa man siya. Kapalit-palit ba siya? Nganong gabulag mong Joanny? Siguro sir kay wala na. Time na siguro. Anam ginay kuan. Magbulag mong tanan. So, moto. Time na siguro. From Scout Lin. Uyab mong Alia or nakay uyab kinsa? Uyab ni Alia, di mi uyab ni Alia sa unara. Or nakay uyab kinsa? Wala ko uyab. Next is from Kate Mariel Kiao Binabay. Who is your crush and why is she your crush? Crush, daghan mo crush. Siguro celebrity crush na lang. Kaya may kaigingon nga dili celebrity crush. Celebrity crush lang si Pressman. Si Pressman kay mayo mo sayaw. Ito crush na ko siya. From Emmanuel Rowelo. Kung manguyag kag lady scout, unsaon nimo pagdiskarte? Siguro di na may tawo bro. Ambot saan bro, depende ra. Depende sa diskarte. Di na matubag sa magdiskarte. From Harold De Los Reyes. Unsaon pagpanguyab? Pugo kabalo bro, kay pati ako wapoy uyab. From Jai. Unsa imong buhaton kung makautot kag kalit dayon kamurang duha sa imong crush sa elevator? Kung kuig mi sa kong crush Jai dayon kautot kog kalit. Unahan ako siya ingon. Uy crush, nangutot ka no. Ano ko pag-ingon. So, para way uglaw. Gago! Di kayo kuan. Kaysa ako pa'y masakpan, ngutot ko, ulaw kayo. Di kung masakpan ko, di uncrush. Taghan bundag crush. It's from Rachel Bagaloyos. Ganong mas batanon pamantan-awon imong papa kaysa nimo. Bot lagi Shell, tingala pugo Shell na di man mo tiguang papa. Ako kay pagdulungay nagtiguang. So, bot lagi sayo siguro ko ding mature din. Siya kay magigil siya mong tiguang yun. So, mo to, kabalo.
That's all for today's video. So sorry kayo na dugay-dugay dito na ako upload kay medyo busy daghan gyud himuonon. So don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell para mas update ka sa mga video. Bye mga opaw. Mga opaw, salamat sa 200 subscribers. 200 subscribers na ta. So karon road to 300 subscribers na po ta. So salamat. Thank you.